Gipahibaw sa Philippine Drug Enforcement Agency kung PDS7 nga wine na himutang nga laboratory sa Cebu dili sa dakpan sa Subo sumay usab sa pagmonitor sa PDS7 at tol sa gipahigan ng second quarter sa Cebu City Anti-Drug Abuse Council meeting dinmatod sa investigation agent nga si Ray Davila kinsabay team leader sa PDS7 Regional Special Enforcement Team sagad sa mga masakpit nga mga syabud dili sa dakpan sa Subo nagagikan sa Mindanao ug Luzon ilabi na sa National Capital Region sumay usab kini sa impormasyon nga gikan sa mga personalidad nga nadakpan sa PDEA. Sigon sa report miabot matod pa sa 7,208.36 gramos nga shabu samtang 13,000 ka mga punano sabog 500 ka mga liso sa marijuana ug laki usab ang 3 ka mga tableta sa ecstasy ang nasakmit sa PDS7 sud sa buwan sa Abril 1 ngadto sa Hunyo 15 dining tuiga. Ang maong mga ginadiling droga sa sagad ini gisakay sa gagmay nga mga sakinan sa kadagatan ug mga sakinan nga moagi sa taytayan sa CCLEX. Samtang ang PDEA-7 karon nagkahimo og 236 ka mga anti-drug operations sa siyudad sa Subo nga resulta sa pagkasikop sa nagkarinlain nga mga drug personalities. Report gikan sa PDS7 kini si Idol Clinton Taco sa 93.9 IFM di kapugan sa pagkatod sa nagurang balita tatak IFM balita.